Sa unang pagbasa, gipapili ang mga apostoles, sila si San Pedro, mga kauban, kung mo padayon ba sila sangyaw, mahitungod ni Jesus, o silutan sila sa kamatayon. Kung kamo pa'y papilion, unsa may inyong pilion, mo padayon og sangyaw o magpakamatay. Audi, mo padayog sangyaw unya silutan sa kamatayon, o muundang og sangyaw unya dili nakahilabtan. Unsa may inyo? Sige, lingay mong tupad, inaasa ka na. Ang gipangayo sa Ginoo nga kita unta kamaong musaksi sa kamatuoran nga langit nun. Kay matod pa ni Jesus, ang mga tao nga iya sa kalibutan magsulti sa mga butang kalibutanon. Niya ang iya sa Ginoo magsulti o magbuhat sa mga buhat nga Dios nun, langit nun. Daghan kay nato nagdebosyon sa lain-laing mga santos, nagsigig simba, sigig himo aning mga activities. Kita gay din sigim taghimog activities. Ambot unsa na sa gatong orasa wa man ko mo padayog tan-aw sa activity kagabi kadtong beauty pageant, tan-aw mo ato. Wasan mo to mga kalingawan ba kay atong paningkamot nga mahimong makahuluganon ang atong pagsaulog sa kapistahan ni San Vicente Ferrer dinhi sa atong parokya. Ang kuyaw kun kutob ra gid ta sa kalibutanon nga kalipay. Unay kuyaw kayo. Unsaon man paglahos ngadto sa Dios nung kalipay, kana bang maningkamot ta nga atong lipayon ang Ginoo, bahala nagkasuk-an tas kalibutan. Mao na nindot, mo ginay tinuod nga kalipay, mao sad nay tinuod nga kinabuhi. Kada bang musugot tag patyon dinhi sa kalibutan basta buhion lang tas Ginoo. Gikablita na imong tupad. Ina okay ra nimo mamartir ka. Nagidaghan di gyud mulingi. Nya mao man niya to problema. Nindot kay ta dinhing tanawon simba, pero inig-ingon na andam baka magpakamatay sa imong gisimba. Unya na lang. Not now. Ana. Muna kining atong santo si San Vicente Ferrer na atay giingon nga modelo ni siya sa pagkabig o pagbalaan sa katawhan. Unsa man gyoy makakabig sa katawhan ang pulong ug ang buhat sa Ginoo. Si San Vicente Ferrer, ang iyang pulong ug ang iyang buhat nakasentro Diyos Ginoo. Muna nga kining atong kanang sayings des babawng prinsipyo ni San Vicente Ferrer, importante kay na natong memorizon. Gikonobi ay mugtan-aw sa babaw, memorize lang is i-recite o kusog. Ready, go. Kamubo rana pero nagiuban wa gyud katingog. Ako magipasiplatan ang baba. Kusga ginagsulti, whatever you do, think not of yourself but of God. Bisan unsay atong buhaton, sa pulong baka, sa buhat, bisag unsa pay atong hunahunaon, ang Ginoo gyud mo'y atong unahon, dili ang kaugalingon. Muna dinhi kining atong mga gipangbuhat, gididikit ni nato para sa Ginoo. Dito ko sa paghatag na kugtok kagabi before nagsugod ang beauty pageant, akong giauhag sila nga hinaot unta nga ang kaanyag
the beauty sa lawas makakunik unta sa beauty sa kalag. Na kung magsigilan tag pa beauty ani atong lawas, niyang atong kalag laksot kay gnaong tungod sa sala way kapuslanan. Daghan kay mga beauty queens sa tibuok kalibutan nga ni ending nga kriminal, ni ending nga miserable ang kinabuhi, nagdepresyon, ang uban naghikog pa tungod kay nabulit sa sala ang ilang kalag. Nilingi ako no imong tupad nga unsa man ang imong beauty, apil ang kalag ana. Ina na kanabang imong beauty, apil bang kalag, sige lang tag korte-korte anang buhok, color-colors buhok, korte-korte anang kilay, ala badlis anang kilay, aron yun beautiful, siging papaseksi, ana, abli-abli pa anang mga lawas, pakita anang lawas, kanina lay gitungtungan din is mga babae, ana, haron yun kuno beautiful, murabag, murabitag, kamong mga babae ba, murag ang inyong hunahuna dili hinuntanan, pero murag mo ihunahuna sa kalibutan nga the more ablihan inyong lawas diha sa publiko, the more nga mahimo mong beautiful. Tinuod ba na? Do you believe on that? Nga the more nga inyong ablihan ang inyong lawas, kanang gamay na lang kayo ibutang nga tabon, the more nga beautiful mo. Bantay oy, maunay paradigm sa kalibutan. Congratulations kay wa mo din himo apil ana, kay mauwaw masan mo ablihan na inyong lawas, kay wa naman say makita diha nga arang-arang nga tiwasono naman sad mo kasagaran. Pero para sa mga batan-on karon, sus maningkamot gyud sila, ablihan gyud ang lawas kay mao ginay makahatag og beauty. The more nga buhato na-emphasize ang lawas, mamatay ang kalag. Muna inigkuyog sa uyab, niya ablik ang lawas, ang uyab sad, yawanon sad kayo, hala dayon, yawa-yawa dayon, tinukhangay, hangtod na lang mga buntis, way mga kasal. Unya, kay wap amay kasal, ala, puyo-puyo lang usa, niya kay wap pa masay pangita, adto na sa ginikanan magsaling. Kapoy. No? Usahay mo anhi pa dinhi. Na ini-comment sa akong wali nga niingon ko, komedya ko ba? Akong giingnan to katong nangayo dinhi pa der para in taon kaon sa akong anak. Nya siging mabdo, sige lang sa pangayo nako, ay lang napakanay mong anak ko. Ingon din siya, mamatay niya pa rin ako, mas may pagmamatay na bata pa. Ingon siya, ingon ang ni-comment, grabe sa nimog ba pa rin, musugot kang mamatay ang bata. Inako, kung mao naman lang sa nay hinungdan nga mamatay tungod sa kanaganing kapabaya, ka-irresponsable sa parents, nga sige lang sugal, inom pa, mag-drugs pa, nya siging panganak, mas may pagmamatay na lang sad nga bata pa kay wapay sala kaysa inigdako na sad, mag-drugs na sad, mag-inom kay mora man sa toy itudlo sa mama. Bitaw si Santa Rita og Cassia sa dihang ang iyang bana gipatay sa ilang away-away nga kaning kuan ba, clanes man to sila, gipatay silang kontra. Ang iyang anak duha ka buklaki gisulsulan sad sa iyang uyuan, sa ilang uyuan nga manimaos ta. Nya ang iyang anak nituo kay ila man tong culture mubaos, hinutdanay ba sa titawagan ng namon to salida na hinutdanay sa lahi. Ano to? Basta muna. Unsa may gibati sa inahan Santa Rita, naguol siya ang iyang mga anak nga wap ama bulingi sa dugo ang ilang kamot, makapatay na sa dunya.
kay mo revenge sa nahitabo silang amahan. Niampo si Santa Rita, Ginoo, ayaw sila itugot nga makapatay. Kung di manggid sila mapugnan, hangyo ko nimo, patya na lang silang duha. Ay gisakitan Rastiyano patay ang duha. Oh, inahan nga buutan, nagampo nga patya na lang ako mga anak, mga ulitaw niyang anak. Bekin sa inyo din yung inahan namin ngon, ugmaw naman lang sa gina, Lord, nga musuyop niya akong anak. May pagmakras na lang nis motor. Kunya, mabuak ang mo anak mo. Dili no. Oh, kalibutan nun, kahit kalibutan nun. Lawas lagi atong gitanaw. Ang kalag, mao na ang mga martyrs. Mao na inaasaw na huna sa mga martyrs. Kung musunod ko niining nagtudlo na kog dautan nga mo'y akong buhaton sa akong lawas, may pagmamatay na lang sad ko. Mo na mga apostoles, giingnan sila, di gyud mo muhunong, mamatay gyud mo. Ang sa ilang gisulti, palabihon na mo ang pagsunod sa Ginoo kaysa tao. May pagmamatay na lang sad mi, kung pabuhaton man mi dinis kalibutan, papadayonon mig puyo, pero magtuman mi sa sugo sa tao. May pagmamatay na lang sad mi. Mo sa may gibuhat ni San Estanislao, usa ka obispo, sa dihang gisugo siya pagbiya sa iyang pagtuo, pinaagig pag-practice sa gusto sa emperor, sa hari nga dili Katoliko, iyang gipalabi nga atubangas mga tao, patyon siya. Ano na? Kay matod pa ni Jesus, ang gikan sa taas, gikan sa langit, labaw sa gikan sa ubos. Ang sa may gikan sa taas, Espiritu Santo. Ang sa may gikan sa ubos, lawas. Sige, lingay mong tupad. Nakanang imong lawas, gikan ranas ubos. Sige. Ay pagsigig atiman, anak. Ang gikan sa taas, ang kalag, ang Espiritu Santo, maoy atiman na, kay mausa na mo balik ngadto sa taas, ug mo atubang, ug hukom. Kanay atong limpyuhan, kanay atong atimanon, kanay atong buhion. Nya unsa may makapatay anang naang kalag, ang sala. Nya kung mamatay naman lang sa atong kalag, sa atong pagbuhi sa atong lawas, may pagpatyo na lang ang lawas, aron ang kalag mabuhi. Ingka ka ng paghikog pader, sakto day na, adili, kay buhat man nga dautan. Ang martyrdom, samas gibuhat ni Kristo, samas gitugot ni Maria, nga mahitabo siyang anak, nga kunis-kunison ang lawas, basta himsog lang ang kalag. May ka ng pagpalit og slat, unsa man na, makaayo na lawas, o dili? Kusga. Nya makaayo sa naskalag, dili. Nya inyo nang sundon, dili. Maayo kayo. Na dako pa kay tagbayron nun. Kamura ba mahiubos dahil mo basta akong hisgutan na ning bayron nun. Ang atong SBF dag napay 41,437 ka slots nga available. Mura magwa na kayo na malit ato kuno ning ato mo hangyoon ha, palitin nyo ani makaayo biya ni skalag ingon biya mo hasta lawas na atong kumbinto blisingan na naugma puhon niya dako pa kay tagbayron non kay niya pa may 41,437 ka slots nga mo man ni ang atong gigahin para ipalit ana. So paliton yun ni nato tag 500 ni. Ang atong pista ugma na nato himuon aw di ay sa Sabado karon gasugod na tag ginastuhay Mayo naapay 12,360 ka slots nga available tag 200 pesos. Ug ato ning paningkamutan pagpalit usahay makadaot sa atong lawas kay na may uban nga moingon di na lang ko maniudto kay nga akong budget sa paniudto hastas panihapon
ipalit na kog slot. Nya moingon ka, magutman ka ana. Mas maipag magutman ang lawas kaysa kalag. Kay kaning batasan sa siging tigom o kwarta, siging tigom o kwarta. Kana bang ang imog yung hunahuna pag tigom o kwarta, makaayo nas lawas o dili? Unsa? Makaayo, oy. Makaayo ginas lawas kay pirmi nana kay pagkaon, di ka maproblema og masakit ka, naa kay ka pa ospital, naa kay maayong balay, naa kay maayong sakyanan. Makaayo gyud. Napakay mga vitamins, mapalit pa nimo, imong mga maintenance, mapalit, makaayo gyud. Pero sa imong pagsigig tigom og kwarta, paningkamot og tigom og kwarta, na kontra na nimo imong igsuon, na kontra na nimo ang imong mga in-laws, na kontra na nimo imong silingan, tungod anang siging paninglanay anang utang nga imong giinteresan, aron na gyud mudaghan imong kwarta, makaayo pa nas kalag, dili. Patay imong kalag, patay gyud. Mao na kanang kasagarang siging tigom sa kwarta kay nahigugmas kwarta. Giwarningan gina ni Kristo, giwarningan sa mga apostoles, labi na ni San Pablo, the love of money is the root of all evils. Mao na ang bantay kita ni. Mao na congratulations sa siging palit og slots. Wa nahigugmas kwarta. Nga naman, ang lawas kanunay ginang mabenefited unsay kahimtang sa kalag. Kung himsog ang lawas o na himsog ang kalag tungod kay way sala, ang lawas pod malipayon bisan pag gitorture, bisan pag masakiton, ang lawas malipayon basta ang kalag way sala. Pero kana gani mga tao nga himsog kayog lawas niya ang kalag porting sala, ang lawas murag masakiton. Natanawan ang daghang igsa ang naong pirming galuya. Way kadasig. Ana. Hinuktok. Ngano ka? Waman. Ngayon nimo. Ay ngano bang mura magug nausab imong naong ga hinuktok. Ay wa lagi mo si kapangutana diha oy. Ana, di ba kabantay mo? Pero kanang masakiton, labi nag stage 4 cancer na o stage 5 cancer. Jutay na lang kay nahibilis ginhawa, pero ang kalag limpyo. Inigdool nimo, uy, kumusta man ka? Ay, maayo ra gyud. Hapit na ko mamatay. Mao ba? Nya unsa may imong plano? Isa, ay magpahaya lang kog 3 ka adlaw. Nya pwede ikay mo sponsor sa unang misa. Mo ana pa na. Oh. Sa unsa man ipakrimit ka, daot naman kikagnaw, bati naman kikag ibutang kaslungon. Ay ayaw kong ikrimit oy kay kani biya akong lawas hinatag biya nis Ginoo, templo biya nis Ginoo. Ayaw kong ikrimit kay gusto jud ko nga ipakita nako sa Ginoo gimahal nako ang iyang lawas nga hinatag. Ikaw gud nga magtan-aw nga way sakit, madasig ka sa iyang pagka-relax, sa iyang pagka-happy ug naong. Ang niduaw na mahinuoy gahilak, gahilak masakiton ka. Kay nawili ka ng lawas, di ka malipay, i-congratulate. Inigingon sa imong papa, hapit na biya ako mamatay day. Dong, pagkamuha, pag binuutan mo, ayaw paghilak-hilak, halapan no, congratulations kalimpyo, giday ni mo kalag. Ana, di na lang ka na mo ipadialysis pa ha, so ayaw na lang. Ay na lang kong ipakimo kay ready na kay ko. Ay, ka-nice ni mo pa. Sige, rest in peace. So, ano? Malinawon kayo mo. Di ba? Naman. Uy, magratol-ratol. Ako, dili ni pagpanghambog ha, pero tinuod bang yun si mama putlada na unta to sa iyang tuong tiil. Babaw tuhod iputol kay nagangrene. Yan ako, ma. Saman, sugot kag putlan, paandamon tag mga 350,000 pesos, iputol ani imong tiil. Ingon des mama, unya, inikaputol ana, asa man na ibutang. Nako ang masaglutuon na nato, hindi man na mahimong crispy pata.
Ako ato ginang ilubong. Ingos mama unya, ang akong tiil, inyong iunag lubong, unya ako magligid-ligid na lang ko. Naku, mo kinay may tabo, pero ma-extend mo sa imong kinabuhi. Ingos mama, ay, ayaw na. Magdungan mi sa akong tiil. Total, 82 naman akong edad. Inyo sang papa, tuan naman to dito sa langit. Ngayon na magkita mi dito. Naku, kasiguro day kang, malangit kang. Pamay nga nung di man makasiguro nga sige magkugtuman sa Ginoo. Ako sa una-una nako sige ra panglatos na mo suna. Langit ka ng naong nimo. Pero ang Ginoo di man mo kwenta gud atong niagi. Si mama sukad nagatimang papa buutan naman sa guys mama. Ana antod yun nasakit sa siya ginatiman ni papa. Papa iya betong latoson og apil sa una. Pero iya naman sang giatiman di nabawi na to no. Mo tong relax na kay mama. Mama Jesus, mga matay gitang tanan ay dala ng putol-putol anang tiil. Among gigawas Ingon kong doktor nga parihala mo si imong mama mga gahigon ako. Sige lang dok. Sa day gini dangatag duha ka buwan. Aw sa gyud ka buwan og tunga. Namatay si mama pero malipayon mi. Sige atiman. Sige hilog. Kumpisal. Awa na sa nako pa kumpisal pag humag kumpisal ka usa kay sa pamay mo ipakumpisal pati namang buutana magsige pagkatuog na tuog akan ni di pa kainom og Milo away gasto Milo gani di kainom nya uman mo kalit og mata yan katong happy few days before na siya namatay mo kalit og mata igmata maingon din nagkuyog mis Ginoo kuptan niya akong kamot gidaha ko atong kakahuyan lakaw mi ngatos kakahuyan layo kayo kapoy oy. Pero abot mi atong bungtod sus daghanag yung buwak perting buwak nya gigutom man ko ingon ang Ginoo uli sa inyo balik lang niya ako karon taud-taud balik tong Ginoo nako i-regards niya ako ni Jesus maha siya ako kang kuan dito regards na pagbalik og to na namatay oy ana gidanas Ginoo ay kanindot ana di ba oy minus paggasto, lingaw pa, lipay pa. Ikaw niya pa ang lawas, ayaw nagkabalaki ang lawas. Kay tu ay giandam nga lawas ang Ginoo iilis nato, the glorified body. Og di na gito mamatay, og di na sadto masakitan, og di na gito masakit. Kadtoy atong pangandoyon nga lawas, ibili ning lawas nga matunas. Paningkamuti tong lawas nga di matunas muna whatever you do think not of yourself but of God ingka mahimo gitang pobre ana pader mao na naton tubag sa salmo ang Ginoo may kay mong itubag ganiha ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabus sa ato pa dili siya magpatalinghog sa singgit sa dato ang kabos ra kinsa man ang kabos wa mahigugmas kwarta nahigugmas kasuguas Ginoo wa mahigugmas sa lawas nahigugma sa kalag